Init man arong panahon na boy. Watay ka silaksan na para ng mga bitbit ba? Awag problema sir. Ay, okay na bawad dito nga. Ganahan nimo to na mga takong bato. Ay, ayun ang dagong bato kay saan ba na ko tingin gikan biya ko Manila biya nga. Mari ra ko diri probinsya ba kay mo bakasyon. Wala mangita ko beach ba kana. Mga silaksan na to ba? Silaksan. Na ito mga ato itong sakop ito. Nakay katawagan na kontak mo. Naitagsan. Ah, sige tawagin daw, tawagin daw, tawagin. Tara, ako na masiguro ba? Lagaw. Oh, kumusta mo itong beach ito gaw? Naalagi tayo ng ngita gaw akong boss ba? Kasi man, okay ra da? Ah, gigi. Ya, usama, okay na? Na, okay na boss? Ah, okay na, may mayo. Pulibog na dili. Oh, para sila ta para serve. Nagkakig bakante. Para si Oh, kana goods. Nya karon adto ta nga gusto na ko magpuno ta ko sa kabodyguard kay gusto na ko ma-secure ta ba kay gikan na ta si Manila ba niya bag-o tang bakasyon din niya. Sa gyud ta. Ano, blima na tayo kontak rin. Ah, pagkuntay kay usapon ana dungagan na to ko sa dungagan para sa tong safety ba. Paglingon na to. Pune need na to sa kakailan nimo na. Lagaw. Natay tao dyan bakante gaw. Ah, maligaw kay kinahanglan niya kung buhos gud ka ng security ko no ba? Nya, saligan ka na. Ah, kanang igmat ka ha? O sige. Good. Okay na, okay na. Okay na boss. Sige, ari sa tabi. Sige. Boy! Matay! Init man kay boy asa to tong jacket tabi. Oh. Hindi nga boss. Sulo ni ki. Maitom ta boy. Mano na pag alaga da kining kuani porsilana. Di boy, sulo boy. Boss, boss. Itay. Ah boy, ikas boy. Okay. Di boy, ari ta boy. Matay boy. Ganihar man ta si lakaw diri boy. Asam ding giungon nga usa ka bodyguard ba tawagan nimo ba? Wa pa malagi. Ah, turun to sir. Patuwat lang tagot. Naklaruhan na da boy para Layo kita to. Tiganan gud. secure ta ba? Yari ta dito. Matay may init ang kasas na. Init gyud kay boy. Away, sir, patuwat na tong sa kauban. Sige boy. Kapoy naman taglakaw boy ganihar man ta si bakla. Naan, turun to taot eh. Unsa man to yung gikuha boy nga bodyguard boy. Gusto na ako na boy ha kanang abtik. Kanang nahuman nya kurso boy. Nya paspas ug liog dili bulay og ha. Dakog lawas boy. Ah, kataw na lang sir. Tingin ka makamahay to. Og ang pinakalas boy, kanang fully vaccinated boy. Nagsunod tas protocol ron. Di ko gusto mahawaan boy kay gikan po biya ako Manila biya. Gusto ko bakasyon di probinsya. Ah, kataw na sir. Kaduhayan ito na fully vaccinated. Grabe, sabi mo sa. Oh, kana boy, sakto kana boy. Kay in kaso mapakan to kero, wa na toy rabies. Awa na gid nga yung problema. Kung sa pa mo, asda nga to. Kana boy, goods. Magdugay, may hain na karong. Tutuan na mat. Usa man na boy. Ah, tara na. Mo ni sir. Ano ang ingon ni mo? Kuya awa mo na boy. Ako kay naglawas. Muram nagyatake boy. Matay boy. Maon na imong gitawagan boy. Mo ni sir. Kadlukan ni sa una. Di man nakasaligang lawas boy. Kita may magproblema na boy. Tawagan na nag-ambulansya pormaha boy. Tagay ko qualification na tulo ka bog ug unsay nahuman na ng tawhan na para ma-sod na. Ah, kanina siya Sarge. Nakuman siya sa unag Bachelor of Secondary Science and Vulcanizing Shop. Ah, kana goods. Unsa bay lain boy? 5 years din sa Monte ug sa 3 years sa DBRC. Goods. Kana akong ipangita Tama tana sa unag. Tama na, boy. Patay ni baboy kita Domingo. Kana boy. Last boy. Fully vaccinated ang tawana boy. Okay, kamay boy. Tabanga boy. Upak para sa boy. Ataya ng bata boy eh. Nana siya Sarge. Fully vaccinated na boy. Ano ba kayo niya ha? Tagsubigan na boy. Tanungan na boy. Tanungan na diha boy. Patay ko. Mas gawa ng bata boy eh. Oo, anak ko amo. Magka-COVID na boy. Tarungan boy. Lagi na Sarge. Okay na? Tay tarungan na boy. Dagko bi ako isildo na boy ah. Parang to. Oo. Ya 30 mil boy. Dawat na 30 mil buwan boy. Ah, okay ra ni. Sige, wala problema. Tarungan boy. Sige, batsin na. Ito na. Let's go.
Kinsa man to imo to boy? Awara to, Sarge. Uy. Boy, lasgawa gitawahan na eh. Bangun na boy, bangun na boy. Ayan ko po. Daan ba yung lagi. No tawag man na humakon mga brigada boy. Tala, kabuang gitawahan na gid. Pero tara, tarong nga. Sa. Mayabag naman ginintawahan na boy. Unsa naman na boy, oy. Tabang nga boy. Abang, Sarge. Nagpabadlong. Tabang ako kanina. Tala, kawanay. Bangun na, Choy, bangun, Choy. Lingkod. Tala, tawahan na. Nagpabadlong man noon siyang kunot noon. Gali, tapos itong bikisyo na to. Sarge, mabalilan tag sa kalibo na be. Panigariyon lang. Putik gamay. Mangay ko man ako sa kalibo noon. Huwag ka nagtanaw na imong gininawa, Choy. Sir Sak, nanay yung gisagot. Mura na lang katunga na tutunla na lang ni kutob. Grabe. Gusto ka kaso, Choy? Dabuki boy. Mahigupon na dagang aso boy. Sa araw ginamabuang boy. Gusto tama ni tawa na boy. Gusto ko na, gusto. Dabuki boy. Dabuki na. Pala tawahan na eh. Bidir, be. Tungod ang naw. Kana boy, kana good shit boy. Tayo pa boy. Kana Okay na yun? gusto ka gasto. Yan sa boy, purma ni ron boy, kalagayan boy. Okay na boy? Ano, okay na, Sarge? Taro, go. Tala, las dawa, tawahan na eh. Dali na boy, be. Gatang na siya boy. Oh, mangita taglayan boy. Tara boy. Napa kailangan dito boy, makontak boy. Wabli man na, okay lang yung ma-recommend naman ito. Bilin, tanay. Tana boy, pasagdayin na tawahan na boy. Tagbang kaso, Tala, las dawa, tawahan na eh. Sarge, lagi na ha? Ako'y bala boy. Mauna ni diri imong giingon nga bitch boy. Mao na yun, Sarge. Hindi ka makamahay noon. Good shit tag mga Bas kayo? rock information diri boy oy. Permission mo sa Sarge. Formation na dai sorry boy. Ya, asa pa tong giduyan boy? Adto na ta boy. Atong itur, dre. Boy, kato imong usa ka bodyguard boy. Imo na tong gitawagan boy. Ato lang tarong kontakon, Sarge. Padong na diri boy. Kada nga ano? Di boy pasilong sa boy, grabe inita boy oy. Ari na magpaabot boy sa imong itawagan usa ka bodyguard boy. Gaya, tawagan. Lah, Asa man bag boy? Wala man ka nagbitbit og bag. balik ko sa ako, Sarge. Kasi gawag yun, balik ka. Kasi boy, kay naana importante na ganda. Matay boy, taon-taon naman tadiri pinaabot boy. Pamanggapon boy. Asa na maron boy? Gaya lang, Sarge. Ay katunon, di ka makamahay ato. Layo ra kitos ganiha akong gi-recommend mo ay. Pantay ng pagka-istorya boy ha, og di na sigurado ha. Palpak ya po na. Awat ang tungha ra to kalit. Sige, pabuto na to boy. Katunon, Sarge. Sa di pa bang hambog. Nilingig ka to ko bilidad. Sige, mutuo ka na boy. Awat tarong maabot ron. Taawa, Sarge. Og unsa kang hilingig ang abilidad ana oh. Mao na imong ingon nga, ba't usa na imong kabodyguard gikuha? Mauna, Sarge. Alas gawa gud na nagpamurma gud. Ila na kalupad kay wala ka tuon sa bato. Kanang itutungan. Nag-uusap na siya dia. Freestyle ba? Itong mga bato. Nana ang hilingig ang abilidad. Kaya sa tawahan na. Kanang mo akong ganahan. Parian na diri boy. Arat. Nawa lagi boy. Awa mo na ang giingan mo, Sarge. Nana ang hilingig ang abilidad. Matay. Uy, awab gud na tawahan na boy. Naan taron. Mabot na taron boy. Naan taron ta taod, Sarge. Sama ni boy. Kisa mo tawahan na boy. Mo ni, Sarge. Mo na ang recommend nimo. Las gawa ko na tawahan na boy. Gustuhan ko na imong recommend sa ako boy. Nagustuhan ako boy. Indot siya kabilidad boy. Pero tawa na naong boy. Patangtang na maskara boy. Luudag na na boy. Dugyot kay boy. Patangtang boy. Di lang, Sarge. Maanad ra kayo madugay. Ataya, las gawa na tawanan na boy. Tinan-aw. Gamanan siya pagkatao boy pero talag na ako sa jukirang na ako na boy oy. Ipausap na ako boy be. Asa man to boy? Mao na ang giingon nimo, Sarge. Ngilingig kay abilidad. Kaya awa ko na tong tawanan na boy. In case of emergency na ato dayo. Matay. Nagustuhan yun ako nung tong naong nga boy. Pero grabe lang yan boy oy. Di mato na yan dagway boy.
Ang pulaan lang kato Sarge eh. Gamahanan siya pagkatao, gamahanan. Pero bawian mo siya nagway, boy. Pero, masalingan mga to, boy. Awa tayong problema. Muluwas to siya na malumos, boy. Mutan na ora. Di ko gusto na, boy. Ang pakusap ko yung attitude, boy. Muluwas siya. Muluwas, Oh, muluwas siya, boy. Muluwas siya, boy. Boy, asa naman ron, boy? O pa man balik, boy. Giniya naman itong nawa. Naaron sa paligid Sarge. Nagpaminaw ra ron. Boy, aron mo tuo ko niya, boy. Tawag ka sa boy, boy. Tagay ko sa kabilidad, boy. Niya, tuhuan ako, boy. Gamahanan siya, boy. Yo. Kita ron tayo. Kita ron niya akong amo gud. Kita sa mga abilidad gaw. Para mo believe ni. Hain ron. Asa naman ron, boy? Sarge. Asa minibuta Sarge go. Sarge. Sarge. Go. Boy! Oy! Mas kawa na yung gimdaman ko na, boy. Ngaw na. Inaog na si Sarge go. Makasa ka na. Inaog na. Pabalik ko, boy, be! Ataya, kawa na, oy! Pabalik ko, boy! Mahugod ni, boy! Tawag ka, boy! Go. Saya sa migibutan Sarge go. Uy! Boy! Ataya, ito mong bodyguard, boy, oy! Yadama ko sa pangpang, boy! Kulbaan ako, boy, oy! Taya, tawan na, boy, oy! Saya ginagawa. Unsa man mo go. Nga ginaato man yung Ilaw magin to, boy! Ataya, tawan na, boy, oy! Karon, boy! Gusto na ako maligog dagat, boy! Kaya init kayong panahon, boy! Giniharin dyan ko ginitan, rin, boy! Hukasin ko, boy! Hukasin ko, boy! masa si Oh. berpalingot juga kemaida. Anjot ako, boy! Anjot ako, boy! Sininan ako, boy! Sininan ako, boy! Ah! Gun. Karon, boy! Asam siya, boy! Tawag ka to, boy! Kamaligo na ako, boy! Go. Ubay nga siya gawe. Allah. Terasad. Tayo nagkapakapa man na. Ay, pa man na. Ay. Alas gawa, tawanan na! Lumos man na, boy! Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko?